Nagpadayon karong ginahimong search and rescue operation sa duha ka mga natalang missing sa dakong landslide sa landfill sa Purok 8, New Carmen, Tugbok, Davao City. Nahitabo gahapong adlaw, Miyerkules, May 20, 2026. Sa interview sa Aramen Davao, gikumpirma ni Barangay New Carmen Kapitan Jerry Ceballos nga usa ang patay, duha ang missing, duha ang gidala na sa balay Tambalanan ug upat ka balay ang natabunan sa mga basura. Gibutiyag sa kapitan nga pasado alas 12:20 sa udto nagsugod ang pagdahili sa basura. Diin 5 katawo naapektuhan, lakip na ang duha ka senior citizen nga maoy natalang missing. Ug subay niini nagtinubagay karon ang lokal nga panggamhanan sa Davao ug uban pang ahensya sa gobyerno. Ingon man nga dalisab nga gi-evacuate ang 200 ka mga panimalay o nagpuyo sa mga panimalay nga nahimutang sa maong lugar ngadto sa barangay hall aron masiguro ang ilang kaluwasan, ilabi na nga nagpadayon pa ang paglihok sa mga basura tungod sa matod pa sa pipila ka adlaw nga mga pag-ulan sa maong lugar. Atong paminaon ang pamahayag ni Kapitan Jerry Ceballos. So ang gibuhat na mo karon ang 200 ka household diri sa Purokotso na mo among gipa-evacuate ng zero. Wala gitaw na dito full evacuation gyud. So na ang atong city government na ang CDR na ato ang Bureau of Fire. So tanang ahensya na karon nagpangita pa mi atong mga missing. Pagpadayon mi ma'am hantud kano sa makuha atong na missing nga madua ka senior citizen. Nagpahimang nga usab ang kapitan sa katawhan nga mag-evacuate dayon og sabton una ang sitwasyon tungod alang sab kini sa kaluwasan og seguridad sa kadaghanan.